Takot na. Ayali. Mamoy ka ng garnish guys para susutil ka na parsley ba. So na ko kuha taray. Jonas. Ayan, nangilaw na ng libon, suroy. Guys, gilaw na may kuhan. Libot, tala din. Maraming isda nga libot. Ayan, niya. Manin sa isda nga libot. Lahi pa itong bulinaw. Putla ni Godi. Na, nabuha. Ugmaan ta na. Na, kadaghan ta na eh. Ugmaan ta na. May tambal sa gulo. Laka ni tambal eh. Tambal. Wow. Kusilyo ah. Ano yan na po may karon para magkilaw may kuhan isdang libod suroy. Og Suroy. ang ana ng isda kay libod suroy lahi pa tong bulinaw. Kaya ang bulinaw, ang bulinaw, bukog. Kana kay wala bukog. Sure ba? Oh, man, welcome back sa mong migo Ison. Suroy magani. Mana sa Ison, the resort man. What's up mga amigo? Sure ba? Aton. Lah. Kuha ato ko. Baka to. Udali rum na ko. Ay na kuhay ko eh. Adi. Paala na nagbukog. Opti. Gamay. Sama ka. Sa mga amigo, nade may kuhan ka ng limsito, mo ni amoy sagol. Taray. Mano ya? Mano mo limsito dire kuhan ka ng tibok. Ang dali na. Buongon na maliit ba? Limsito, maliit na buongon. Ito ang aming ilagay. Lagay? Parang lagay. Parang lagay. Parang lagay. Yan kayo malagay. Mong iniwa ko ng kuhan. Apo ni lapu-lapu. Agto ka do. Apo ni lapu-lapu. Apo. Ini mga apo ni lapu-lapu. Dire, apo ni lapu-lapu. Napam ni dugo eh. Mga punganon. Shout out sa mga punganon dia. Shout out sa mga punganon dia. Guys, so giandam na namong lamos para kinilaw. Nari ang kuan, luya, ani, gamay nga buongon, dayon Bombay. Amo na nang prepare daan para aning kuan kinilaw. Nga sa kinilaw na libod. Tigda nga libod kuan, gikatlan ang suka, largo na siya. Mana nung Ugasik lang. Mana nung Ugasik suka ba? Ganda din. Ganun niya. Mana pa? Ha? Ano tubig? Nakira. Gasa sa suka.
Mawagtang yang Una guys, inyo nang hugasan og suka dan kay para mawagtang iyang silangsi ba. Pag-sure ba? Mga unang step para gila ba. Katong lamas basic ra to. muta na din balhin din sila. Muta? Step 1. Magtutoy ba? Step 1 imo nang kumuton daan kay para kuan dili mo ra kumot na. Kumuton. Ano kay lami Balhin. Kapog kag sinila. One down. Imo nang kumuton daan na. Step 2 guys. Ano na ni balhin sa limpyo nga kasirol. Planggana ba? Gamay nga planggana. Imo ni balhin. Okay, kayo. Step 2. Step 3. Imo na ni ibutang ang lamas. Ya, hiwaon sa nang konson. Hiwaon tangat. Gamay nga bungon. Guys, step 3 guys. Inyo ni ilunod ang lamas. Lunod din yung lamas. Igbukal na ilunod din mo ng gamay yung bungon. Okay. Oh. Maliit na bungon. Tambal. Kilaw mo guys, ay ginyo kalimti guys. May gini pili kada bis basta makilaw mo. Pili espada. Pili. Ayoli. Ayoli. Ya, para mo muhangig mayo yung buhay hiwa. Buhay hiwa. Buhay kap. Bukit dagat. Signature. Guys, tara, ano akong signature nga film. Mura ka na bulbul ko ani. Sin. Nya, Wani suka. okay, okay. Pero magic niya. Magic. Oh, may kutsara ko. Ay, na yan, luto na. Oh, naluto na mga ngayon. Sabot na natin mo bukal. Tilo ni giwa. Ay, ilang. Urang itik. Aray, supir paak. Super paak. Naper super taihop. Napoy super paak. Super paak. Oh, berat na. Bilaw. Hello, mga olami. O kinilaw ang libod suroy. Ano sa isda ang libod. Kaya guys, mga na tayo guys. Hey guys. So, wag ang mamahurot ang tanan. So, daghara kayo guys. So, uli na kunay. Shout out ko sa mga kuan kanang i-follow sa among channel. O please like and share to our channel Abog Kitchen. O salamat sa mga subscriber nisa na ni padayon mo sa among kuan tan-aw sa among video. Ari na ang kutob mga amigo mga amiga. Salamat kayo sa tanaw sa mga wala mo tanaw naman. Please like, share, and subscribe. Salamat kayo sa tanan. Salamat to Realin Moreliano. Nasawad Lain. ba? Nasawad. Sige, tawa ni mo, Jo. Nasawad. Yo.